Di kasan kaya di maka silhid din gawas. Lamig na. Ba, asal mo? No. Gula tatay po. Big bite. Tatay's big bite. Tatay's big bite. Tatay's big bite. Wait. A day after Tino PH, ang manghatod si Mayro sa Tagbilaran, kay Miss Kuila na. Loy lang pwede. Ay mong kamuti lang, to na. Sa pamelain, basig na pinabilin. Agi mo ang kuan. Mangga. Dana. Hanggang na. Nagtagilid ko nagmong panty. Be, ikaw na ibahala habi ha. Sige, salamat. Morning, each and everyone. Salamat sa naghatag na nihang dress ha. Long dress ni siya oh. Murag sa Germany, mangguro nigikan. If I'm not mistaken, gihatag ni 2 to 3 years ago na nakalipas. Karon pa na nasuot og balik. Kaya ning dako ba ko na sinagi. Sakto na pagbalik. Kaya katong pagbuntis man to na siguro nigihatag. Diyan namin sila Mama Julie din. Ang huwam na crop top ni Mama Julie. Kaya hindi madatig sando. Ha? Ha? Hubuan pa sa short kay grabe inita. Happy sa lamin dari ilas Mama Julie kay may pagpatas ba kanito. Ikaw man hatag na mo salis izahang boarding house. Boarding house ka na kung duty ka. Boarding house. Boarding house. Asa ganing boarding house sabi? Atas Kugon. Kugon na? Ha? Where is that? Isa na yung palit. Puro manok. Adi day baboy. Day baboy. Bingo. Danton, are you happy? Happy. Let's eat. You want to eat? Lechon manok? Where? Let me see the big pig. Where's the big pig? Oh, ginisa ang sus. Ba, wala mo to. Yung mga Hindi ka na mag-ketchup. Naman. Kato ba yung mag-game na tubig? Di ba ning palit ka? Nakiinim mo na mo na. O, naiwan ka ning palit ka mo? Di ah. Hanga naman yung dadaan. Oo. Ya, salamat ya. Bye. Bye, Dang. Bye. Bye, Ton. Hindi ako kumukuhan. Bye, mamay ko no. Takra. Sira, hindi ka na mo gawas. Hi, Dang. Bye. Agkamote. Where are you going? Nyapit may karjat guys tara sa Mumbai. Wow. Okay, they showed the house. Big. Go. This side. Ouch. Careful, kagot ta ka. Abog ra ba dayton? Abog. House. Akare mo yun na sonos. Kani? Pero murag... Bao, kung saan ka ng jeans? Ha? Diha? Ha, maglabaw ko. Ano to? Kana. Magalis ah. Dere.
Wala di pa butangan daw. Don't go outside ha. Kasi Nanay is pupo. Ew, Nanay is pooping. Nanay is pooping. Don't go inside. La, monster. Kaya na, finishing na na. What? Finishing na na. Kana, okay na na. Ay, hambugiro po kang baby tuton sa house. Imo bitaw ning bay. Binja na. Yeah. It's baby Toto house. Kada na humana kon finishing. Pagpikas murag humana pud no. Humana. Pwede na napabutangan yung mga gamit. Pwede na ko na ni mag. Pwede na ka mag-vlog gani. Pero butangan ni Girkon dana. O alam may kasaksakan di ay. Uy, saan man ni? Di ang Girkon man. Gamot. May kasaksakan sa aircon. Wala yung butang ni Kun. Paman, dari butang mag-aircon. Wala kabutangan. Wala kabutangan sa saksakanan. Hindi. Tapos pikas naman siguro. Tazan, bye-bye. O, kana. Naman na butangan ng aircon. Okay na pwede na sa Kaya butangan. naman ito electric pan ra ko. Kada ko magpintana. Hangin lang ko dani. Kaya may kunan. Hindi, pwede di airconan ba ito? Nakakay-guess. Hindi mo airconan dahil nakay-guess ito. Blurred man ka. So nice man ito. Nice man ang mga cabinet. Kani pwede. Dalton, let's go na. Let's go na. Saan po na? Dalton, let's go na. Hello po, pasigas mga sagahan. Ganito ka supikas. Dalaton. Bye. Careful. Do not touch anything. That's not yours. Tunga, kanang tunga. Na. Gato po na ito, tunga. Sigar kayo. Dalaton, iguro min happy ka. Wala ko sa ko. Kabinet. Yes, panday pa. Basin mo ulit yung lads. Basin mo yung lads, ha? Dalton, let's go! Kani mo ay patauran na itong railings. Hindi may mga taga kay abog. Let's go home. Manim bata ron. Careful. Halagang diabas na happy. Go, igura min happy guys kay tanaw ra ko sa kabinet kay mas unoy na ko na kabinet. Mato na pud mi kay malimba pa mirong hapon. Bye, Dalton's house. Say bye. Dana mi sa magipuyan guys, brown out na po suna gamit ag solar nga akong na-purchase sa TikTok. Wa man mi signal. Uy, saan man ni? Nari ko daghang bayabas dali guys, kana mayabas pas unroy ganinang sadyo. Alarabas yung lamia guys, kay Bisaya tamis ka ajo. Gat sa guaba. No, later na magito guaba, later na kagito bura pa ka.